Very safe. There are not only safe, not only 감사, not only kanji safe, till hada cooking your cheese. There fuck none the con. Where they say, there are a con she, they can the fuck none, where the king got a rock on the king first, or Bakuri here, where the play of phone. Paktan the come the sum the Baku rock Pakman, how do you say all of the things? Baka paayo bugino ako nga tao ihigumo mo tan-awatanan kong kasalanan na akong gehenon sulan imong gipasay lobi papas mo ang tanan pulong mo nagahindlo sa tulog ko kaya ang pulong mo magahindlo sa tao. Kung wala ang tulong mo, ang tao hugaw kaayo sa pananaw mo. Walay loy, magkahilig sa tao. Ang pulong mura, ginaong nagikinahanglan sa tanang tao. Mabuti siya dito. Kung dili mabuhi ka sa tanang pulong sa Diyos, ikinahanglan mo ang tanan sa pulong ko. Hisigugma ko ang tao, hinundan gihatag ko ang akong bugtong anak arang kani. Kay dili ko buong malaglag ang kalaan mo. Kay kaaway ko ming antiyer sa pagpangawat si Satanas. Tuyo pagpatay o pagdaglag. Akong pagpapanan ako ning anti haron sa paghatag sa kinabuhi nga madagayaon tan-awa kini makita na ang iyang katumanan sa nasud sa liw nga sidlakan magauna kini sa pagbuhaton ko na ang tanong katong ang punikina sura wala na ibisan usa nga kabus pa kaya yuhon kong tanan papahulayon ko kini nga yuta tibu kayuta ko ihatag ko sa tao nga alagad ko kung siyang tuong kamot nikuptan ko kini nga tao, mao ang tao, nagisuntit ko sa kamingawan, ako nagpatindog sa usa ka manalag na sama kanimo Moises di ho sa ilang kaisunan kay kinihintil nga tao na sa layo nga sidlakan gipahimutan ko ng gaan wala ko pabuhat ang langit kalibutan. Tanawa ang dapit sa layo nga sidlakan yuta nahasulat nga boloan kang tiwa ko di kaluyan kani adto dili akong katawhan mao ang hintil na kaliwatan kani adto ang Israel mao ang akong katawhan akong gikaluhan. Apan ang Israel wala mo tuo sa akong bugtong anak kay kuno anak gani ko si Ogi Maria naabay anak sa Diyos nga naa sa pasungan sa baka nagpakatao sa ilang gisusi sa dili tao ang amahan ni Kristo kay kana akong bugtong anak ilandungan ko sa kadako si Maria sa usa ka birhen
Ipanalanginan ko kay ang anak ko nga bugtong ako pasupop. Sa pagkataunan tungod sa kadako sa gugma ko. Tao, isigugma ko ikaw. Tungod nini, patanghogi ang pulong ko kay ako nagagawa ka nimo. Kain ka, ikaw nagkagusa. Sa kasalanan di buhat ko, ang tanang dayo. Haron ang tao mo balik ka na ko. Ako sa tanaman di pakita ko. Ang kada ko sa makulihas tao. Bisan ang tao na tago na sa kasalanan di buhat niya gitawag ko ang tao. Pagkalubos ko na nabati sa mga tao. Tao, hain ka. Bakit pala ang buhat ko? Ito sa tamunan na dibuhat ko. Tanaman sa idin, walay lugnanan, way kamatayon. Ang mga tao dito nga gibutan ko. Tungod kay ang kulong ko. Kung musupak di na matuo, sa pulong ko muabot ang kamatayon sa maong tawo. Maong ipagawas ko ang tao sa tanaman nga gibuhat ko. Kay nawala na ang ilang pagtuo sa mga pulong ko. Sa tanaman kinabuhin walay kadapisan. Maaw nga gipagawas ko, gipabantayan ko kay ang tao na hibalo sa tanaman ko. Kinabuhi na dayon. Maaw nga akong gipabantayan ang akong tanaman. Kay bisan ang tao tuan na sa gawa sa tanaman gibutan ko ako na hibalo. Sa pagabuhaton sa tao, kay mo balik kayo sa tanaman ko, patay kong buhi. Mo balik ako mao ka na ang sa kuna sa tao. Kay sa gawa sa tanaman sa idin, nahibalo ang tao nga sila mamatay gayot. Kay nawad-an na sa pagtuot sa pulong ko. Maungang ibalat ko ang tanaman nga gibuhat ko. Kay ang tao pagtanawa sa tanaman, hain na ba ang tanawan? Tanawa ang tanaman na wala na kay pagkakakay na mabuhi pa sa dayo. Maunga ang tao na matay sumala sa mga pulong ko. Kundi na mutuo sa pulong ko ang iyang buhaton ang pagsupak nasa mga sugo ko. Pandunay tao, nagihingalan ko si Sayro. Maokay ni ang tao nga gisulti ko kang Moses nga akong manalag na nagipatindog ko. Moses, ako nagpatindog og manalagna sama kanimo diha sa ilang kaigsunan. Napulong ko gibotang ko sa babay sa maong tao. Kinahanglan mo tuo og mutuman ang mga tao makabati sa ipamulong. Sa alagad ko kay ang dili mo tuo og mutuman. Ko kay walay tao makaparog ng lubo sa atubangan sa alagad ko. Kay ang lobo mo barog makigbatok laglagon ko bisan ang maong nasu. Kung ang lagad ko dili nila patalinghugan og tuhuon, bisan unsa kalig-on sa maong nasud
tanawa ang bara nga putaw. Giputoy ko na kay tanan nga mga hari. Sa tanang kanasuran binihala, ihatod ko sa alagad ko. Kay kini nga tawo magapanudo sa tanang kanasuran. Walay lain nga tuhuan na Diyos na labing gamahanan o balaan sa tanan. Jesus, Jesus ang atong ngalan. Kaigatuboy ni Sayro ni anang adlaw pag-abot sa espiritu sa kamatuoran ituboy ni Sayro. Ilabihong tibuok kalibutan mga lisang ang tanang katawhan sa tanang kanasuran kay ipamulong ni Sayro. Pahinabuon ko dago kaayong butang di pamada sa mga tao. Paok kini ang akong gisulti sa alagad ko. Sayro ang gisulti sa anak ko nga mao ang Kristo nga Mesiyas nga ako daghan pag-igsulti kaninyo apan di pa kamo kadaog niya ni hantod muabot ang espiritu sa kamatuoran. Bao ka na ang takna adlaw naggigahin ko pagdugmo ko sa akong kaaway. Diha ubos sa inyong mga tiil mahimo ng tumbanan ang kaaway ko nasa tibuok kalibutan iyag gampan sa iyang kadautan. Mao ang kasamok hilabihan moabot na unsa ang sinuganan mausap ang katapusan kaysa sinuganan ang tibuok kalibutan pagkalinaw nga gibuhat ko. O nya nahulog si Satanas sa langit natugpaning kalibutan mao iyang gigubat ang akong katawan sa iyang gimbong kay padayon ang paggigubat ni Satanas kay napili siya sa langit nato siya nga dinhi sa kalibutan siya among gahamon mudaog apan napakis ni hapon kay unsa ang isulti sa anak ko mao kana ang hitabo matod sa anak ko gidaog ko na ang kalibutan gilukop ni Satanas sa kadautan tibuok kalibutan apan ang gidaog sa kalibutan mao kong anak. Oo nga. Usaan anak kaada sa ako nga pagsulti kanimo diha sa lawag mo apong kasi itingnan ko ikaw na si Satanas nakikaway sugod sa Abraham na natapos 21 pili si perkaaway ko o niya ang akong panalangin ipadala ko diha kanimo muabot gayon kay kinay mao ang adlaw sa kada ugong mao ka na ang ipasulat ko kanimo nga wala mo masati akapan sandan panghangalagat si akam na pero makita na kinisayro tanawag kaduul na kaayo ipon mo ang 40 kamilyon dili isayro kay si Moses gihatagan ko sa 40 kakatuigan apan ikaw sayro 40 kamilyon kay final 4 ug ang 4 kalusina sa Barkang Bulawan konti so ako na ikaw pa sulat sayro na ang sukod na kung gihatag kanimo 48 sukod apan wa di mo pasabti kay nagtuo ka nga sukod sa lote sa imong pagkatarokan sa imong balay hapan sambingay
Kay maong sukod nga 48, maong ang sukod sa 4 ka dosina. Di ba? Way sobraway ko lang ang 4 ka dosina, sirado 48. Mao nga nasabtan na nimo ang tanan. Ming abot na ang ikalapito sa ikatulog ka bulan na sa tulog usab ka city. Tanawa kinigi pasulat ko na kanimo, gisulti ko na kani adto pa, walay nahimo ang kaaway ko. Kay napili ka 20 ko ang taman 21 ka adlaw meng daog ang mga gisugo ko. Kay napili ang yawa tanawa wala ing meng daog ang akong anak. Nagingon, tidaog ko ng kalibutan. Mao nga ang kalibutan sa ero, tidaog sa akong anak, tidaog na ko kay ang anak ko ako sa kan sa Dios. Sa ero, kadaogan. Tingnan sa ero makita na. Kaya nakamagmando sa ero. Wa may tao nga makababagan mo sa iro. Kaya ikaw mo nasulat nga tao nga di masanta. Ikerti sa iro, nakakain mo santa. Walang tuo sa iro, walang tuo. Ato bang umlikod? Naa, musanta. Kalbutirti, apang kanimo sa iro. Eh, sa ang pag-usaw, nagtagod ako sa likod. Nahibalo ka, kay ako. O Diyos, magabihog ka sa tulok, kapilo sa akong bakos. Kaya ikaw ang tao, kasi sa iro, nga akong dibugan. Kansang tong kamot, likoptan ko. Gisultan ko ikaw dito sa tagpure. Nasayro, isulat na, pinulungan, gati masabtan ka akong taong kamot, nagagunit na sa imong taong kamot. O kang niya, dahil sa pagkalit imong kamot, pagkagaan, isulat mo, hangtod ka rin sa'yo. Kung ako miingon, ipaswat ko, diya sa bisara, pinulungan, di masabtan, bisag kinsa magilamon sa imong kalibutan. Imong ipabasa sa imong sinulat. Huwag bisag kinsa makabasa, gawas kanina. Huwag bisag kinsa usab, makasabot, sa nabasa na. Gawas kanyo. Kaya di babasa ko ikaw sa ang pagbasa. O gipadaygan ko ikaw sa kahulugan sa mga basa. Sama ikaw kang Daniel na nagbasa sa sinulat sa todlo ko sa iro. Doon ako gisultingin mo ako kaing kahimrungan. Kanibitang pagsulat sa akong todlo, wala biya ko gigamit sa unsang butang sa iro. Tudlo ran ako sa iro ang gisulat. Di ba ako masige hapon? Kando karon og sa walay katapusan. Sa iro ang akong gisulti kanimo sa iro kadto natabo. Makita nila unsay akong ipabuhat nimo. Kay ang kamot kong tao, base ang kamot katoo. Karon sa iro mo gamit pa magkag-joke sa iro. Ballpen, pencil pen. Pan moabot ang panahon. Ang tulo ka pero sa akong tihog. Sila matingala ni ini. Kay ikaw magamantala sa kibulungan ako mga buhat. Ikaw ang Wonder Boy. Sumala, sa unang pinag, dos, nag-introductions. Sa iro, tanan nakasulat sa akong mga pulong, kaya ikaw nagbarog ra sa tanan na sulat. Mao nga, ang tanan nga gisulti ko kanimo na nasulat na sa mga propita kong banaan o sa mga apostoles nga akong tinudloan. O nga diha, ang tao, magsukad sa mga pulong nga gitudlo sa mga apostoles kana mao ang akong gitudlo kanila. Kung magawas diha, ilin na ako. Dugang na sa iro. Mao nga ikaw magmakmak na. Kaya tanang tao sa iro, mga pastor, puros na gidugang. Mao nga, nagsugod ka na sa iro. Sugod ka na. Tanawa, niabot na ang iyang panahon. Kitakda ko. Kung sa ang tagtakda ko, ma-upgrade ka na siya. Ang makita, nakatumanan. Diyos ako nga balaan, ako ang nagpahimutan sa tanan, nga ang basalayan ni adin hisali nga sidlakan. Ang tao nga akong gitawag sa kadungan dagit nga langgam. Tao sa akong tambak. Kung sa akong tambak, mao ang mga pulong. Ang akong mga pulong, mao ang gibutan ko sa baba sa mga tao. Na akong patindog mo sa kanagna. Pero, kung sa sinugdan mo sa katapusan, ang unang manalagda, dili si Moises. Kaya ang unang manalagna, si Noe. O sa kahintil. Hangtod, nagkuha kong gaghang manalagna. Na akong gipabarog, akong gidihogan. Mga Hebrano. Apan sa kauhian, akong sumaosig hapon. Kaya sa kauhian, manalagna na akong gipabarog.
usa ka hintil sa layo na yuta sa sidlakan. Kini dili matugkad sa magilamon, pasyada pa sila magilamon pero libreng kaburong. So kung akong pakantuan ang sayro, nga na adlaw sayro, yung katawag na may nagpataas sayro, mangilamon ko. Graduate ko niya na, taas kayong eskwelahan sa Biblia. Yan na day ubos, eskwelahan sa Biblia. Na akong pulong, taas nga. Kanang ilang ipaubos, kay sila, anak taas. Mao nga, nagpataas akong baugon sayro, nasunod na sa akong mga pulong. Katakaw siyang garbo, ako ng paupsan. Nasinuprin na sayro, kanang nagpaka. Pastor, nadili nako pinatagan sa gasa, di mara ka gasa nganong nahimong unom, walay pastora, walay lalaki nga tuluan sa mga babae. Kay akong pulong nagaingon maghilomra ang mga babae, dili ko makatungkod nga may mga panudlo kapag karon. Ang lalaki magigawngan. Kaya sila magbot. Kapag tapos na sila sa iyo. Kaya ikaw maghenlaw o magatulid sa mga hiwi. Basta mga akong kabasa ang akong mapulong, ang akong gisugo sa iyo sa pagmantala, akong pulong sa tiyo kalibutan sa tunang kanasuran. Puro lalaki, way babay. Mao nga karon, pagkadaghang babay. Kinsay nagtukod na ang mga babay mahimo sa paglakaw haron sa pagwali o pagdumala sa akong balay. Reliyon sa tao sa iro, na tinukod sa tao, mong dugang, ang dugang, tanong sa iro, nagidugang, pulpog na ng adlawa. Kay akong pagalugtabon ang tanang gidugang, ug ang tanan nga gitagak, makaila sila sa dako sa akong kapunod. Kaya ako Diyos na matuod o matulid ang tanang kong pulong matulid man. Mao nga miabot ang panahon sa iro sa imong pagpanulid. Kay wag yo'y reliyon sa taong tinukod na tulid. Tanan hiwi. Na hiwi gamay, di ko kadawat bisag gamay tungkol ka ako Diyos. Dili hiwi ang tanang kong pulong matulid man. Miabot na sa iro, miabot na. Ang iyong katamanan, ikaw magapanudlo o magapamadlong o magapanulid aron ang tao ang matuto sa pagmatarong gikan sa imong Diyos. Kaya ang pagkamatarong sa tao, trakura sa akong tabang hugaw kayo. Kinahanglan ang tao makabaton sa pagkamatarong nga gikan kanako. Mga ang pagkabalaan mao magtuwag sa akong suko. Pero balay ko gisultihan ko na ipasulat ko na si Moises dito pa sa Kamingawan nga wa pa sila makatukod og akong balay. Kay dito na sa Kanaan natukod ang balay og si Salomon ang akong matukod. Apan nagsulat na ako daan, nagsugo na ako daan nga bantayin ang akong adlaw nagpakulay o tahuran niyo akong malag kuloy anan. Sa iro nakita na ako tanan tao sa iro, tanan paso, way tahod. Napatuo pa kanang ilang reliyon. Ako ang nagtukod. Giduhig pa akong pangalan, singlon ko sila. Wa ko'y tinukod sa karon na makita. Kaya ang tinukod ko, tinukod sa akong anak. Huwag gahom sa kamatay, makabuntog na na. Kaya kasi man ang nagtukod ya. Nagbato nga ako ang nagtukod. Namatay naman. Kaya baka kon, ang mga tao. Kaya tao ang nagtukod na, ibutan niya sa ibabaw. Iyang gitukod. Pangalan nga reliyon. Pan ining ako tinukod sa iro, why reliyon? Kay walhay reliyon. Kay ang ako may tukod, balaan. Mga way karitula. Makita nila kung pagbato sa iro. Makita nila. Pinagi ka nimo. Kaya ikaw ang tao sa akong mga pulong. Tao tulid sa tanan sa iro. Kaya ang tao di may tabo. Maway tao nga mas tulid ni anak. Kaya sa pagkinabuhi diya sa pagka matarong, pagkabalaan. Kung wala ang tao mga panudlo ni anak o mga pamadlong o mga panudlo. Mao nga adunay dihog nga ibang kadako. Kaya ikaw nasulat nga tao nga akong dinihugan nga si Sayro, kansa itong kamot, gikoptan ko sa untong kamot para pagsakop sa mga naso. Karong Sayro, punta na. Sanay lang dito kong nireliyon, nasakop ba nila ang tanang kanasuran? Ubos ba silang pagmando? Hala ko no, ato mo, sa komunista, tinukod magkaan anak ko.
ato mo sa mga nasod, sa mga Islam, tinukod ng kanang ako. Na ako tinukod, ang gahom sa mga kamatayon, di makabuntog na na. Sigurado mo, patay mo. Kumato mo sa mong lapit. Kapag kini akong alagad, mato dito. Kaya magpadayag sa kamaturan na lagsay. Mo kini at tao. Umamantala, nagdi masantag kami sa bitsa. Dahil huwag kamatayon. Pagkay kini nga tao. Ang tao nga akong ibutan. Ako maong hari sa tanang kalasura. Kaya ako hari sa tanang mga hari. O si Sayro nag-agadra sa hari, sa mga hari na mga kaon Diyos, na mga Jesus. Igabayaw na ni Sayro ang ngalan ko na labing balon. Igatuboy na ni Sayro pag-una ni ining nasud sa layo na sidlakan pagtuboy ni Sayro sa ngalan ko. Na Jesus mangurog ang tanang tao. Sa tibuok kalibutan matuman ang pulong ko sa kasulatan nga pakorogo ni ini nga tao. Ang tanang tao sa tanang kanasuran. Kay maukini ang tao. Nagisulti ko sa alagad ko na manalag na ang pulong ko. Gibutan ko sa babaw ni ini nga tao. Kinahanglan mo tuo o maminaw sa isulti ni ining tao alagad ko. Kinsa kinigisultihan ko si Isayas ngalan ni ining nga tao Sayro. Sayro, ihatag ko kanimo ang tinuod nga pangalan mo. Mayo onogi hatag ko kanimo kaysa Abril 27 giingnan ko ikaw karong mayo uno. Masayod ka sa bagong pangalan nga gisulat ko na sa libro sa kinabuhi wala ko pabuhata. Ang langit kalibutan isulat ko na ang bago ni mong ngalan. Kay ngalan sa gihatag sa imong ama, di ba kamao nangalan nga akong gitagana Sayro man ang mong pangalan, mao nga sukad na itong ngayon no 2009 ikaw nakadawan di pa dayag ko kaniwa bagong ngalan Sayro. Mao nga ako nagbaod ng daan kami aking simana Sayro. Akong ipatawag nimo ang mga kaisunod. Ako nagani mga tao bisag kitsa tawhan nga mo hingalan kanimo apan lahi dili mao ang ngalan nga Sayro kabuyag ipapadlong nila. Bisag kitsa tawhan na mabati nila. Kaya kung dili sila mubadlong nahadlok sila sa mga tao walang hadlok nako. Mao akong gitanaw kung mga kaubanan Sayro. Tanaw nako na kung makadungog sila sa tao nga mo sulti kanimo sa dili mao nga ngalan na akong gihatag kanimo nga di sila mo badlong kay may ako ang tao. Tao ka ba ni sa Diyos? Kung akong badlongon kasi di mutuog katawan ko kay nahadlok sa tao. Wa mahadlok na ko mao nga singyo na ko. Baihon na ko. Ang dili mutuog mutuman sa akong suko. Itaka ko. Kaya ako Diyos nga balaan kung saan sugo ko kinang tumanan. Mao nga mag-amping sila. Kung madugan nila, besag kinsang pastor nga mo hinalan kanimo. Sa dili, Sayro. Sayro, mong pangalan? Kung nga lang bago ang ngalan, apan, gisulat ko na sa libros ka na biwa pa na ko bata ang langit ang kalibutan. Jadi sa kalibutan, mayutan akong buhat, lahat na ako, ikuha nga abong. Huwag akong giyamong sama sa akong kagunong dagkoy, gibot ko ang tao, lalaki, bubay. So, pa katiglahan kayo ang imong Diyos. O pag ganun, gibuhat na ako ang kalibutan, gibuhat na ako ang libro sa kinabuhi, o libro sa binatan, dito na ako gisulat. Kato mga tao nga, mabalikan ako dito sa libro sa kinabuhi. Kapag katong tao mo padayon, sa pagbatok ka na ako, hanto siyang kamatayon, dito sa libro sa binatan. Mao nga akong gihatag kanimo nga mensahe nga imong dalson dito sa diin
Tagisikis kay Rosan Jay ay darata ka na lahat dali. Di ba? Nagingon ni Baron na bagtit. Sumala sa imong gi sorti kang Baron kay insanting kainit sa iro sa akong gahom. Di mo. Kay ikaw, sulat. Sa iro, tao nga akong dinugan. Kapag di tamaw ka ng tulog ka pilo. Sa akong bakos nga mo ang akong pagdiok kung akong espiritu. Idiho ko kanimo, hunya, awa may tao diyan bilang ko siya nga di makabuhi. Kaya na ang kahong sa mga kadako, bugkag mo ng mga bilangguan sa yawa, nga bilanggo sa akong mga katawan. Huwag ka ng talikala, putol-putol mo na sa ilo. Tungod kay dako kayo ang imong Diyos, ang nagsuko kanimo. Kay ang dihog ko, di man kadako, ang tulog kapilo. Siro, yan naman ang dihog sa ilo. Yan na, bus na kayo sa ilo. Pagkabus na, ikaw sa iyong pag-agugan ko. Bisan pa ang katawhan magipili ko. Natulog ka hunta sa silya. Nga buhatan mo, ikatulo ikaw magalingkod. Ang makatawo magalingkod ni Ana. Mao katawhan nga gipili ko. Mga kauban mo nga mo adto sa tanang kanasuran. Aron iwali ang lunsay kong mga sila. Sayo naman sila sa iro na naglawa. Magmasayad ka usap sa iro kung pila ka silya nga akong bigahin ang daan. Sa iro. Tulog ka hunta. Makita niya naglawa. Sa akong pagbobo, sigan kada ko sa akong gahom, ang lungay tanang bulbul sa tao. Huwag yung makabarog sa iro. Kaya mo luspat ang tanang naam sa tao. Yan ang adlawa. Doon sa kadako, siya mong Diyos, ako kaon saan daday, dadakot ka may inaw. Doon ka at pagkamutarong. Ikapalayag na yan ang adlawa, na ikaw magatudlo na. Haron ang tao mamatuto siya sa pagkamutarong. Magkikat sa imong Diyos. Sa iro, tao kang hindi masanta, kang isang kinsa. Tao kang kadlukan sa tanang tao sa iyo ta. Tao ka nga magapanudlo. O magapamadlong o magapanulit. Pero, andihog ko kanino. Hapit na sir, hapit na. Hapit na. Inya matinga sila. Sa diha, nga mo gawas ka na, makain sila. Kinsa man na. Murag dili si Kivir, si Sayo, pero, ang iyong mga anak ni Ingon, murag di si Papa, pero si Papa magid na. Kalataw ka na? Murag di si Brad Kivir. Apa si Brad Kivir. Kaya doon ako ipabuhat ka ni mo sa iro na naglawa. Di ikaw magsugod sa pagmantala sa kahibulangan. Nandag ko kainak ng mga buhat. Kaya ikaw ang tao na akong tinawag. Haron magmantala sa kahibulungan akong mga buhat. Maos, ikaw ang wonder boy kun kahibulungan na lalaki. Maos sa iro, karong Domingo, tapos ipadayag ni mo si Wonder Boy, isunod na po pagpasulat ang tag-iya sa 7 continent sa mga bahandi niya na mao ako ang alpha ug ang omega. Ako man ang mao ako ang sinugdan ug ang katapusan. Sino? Makita nila akong pagbata. Niya, ang katawhan ninyo na sura sa ito, naghugyaw na sa kalipay sa mga pag-awit. Kaya ang kalinaw mo na makita sa kinatubok ani ining basura. Kaya nahilom ang tibok yuta. Ang nahilom sa tibok yuta, kaya wa na'y kasamo. Tanang, kadun na ni kadto ka na ko, kananakas sa ito, nagbarong na. Haron magapanulit sa tanang hiwi, o magapamadlong sa tanang tao sa di na pagbuhat ng tuatan, o magapanudlo sa pagkabahaton, tokma gayon sa nasulat sa kasulatan. Kaya karon, ilang ginungagan o ilang gibawasan, di ko kadawat ni anak sero, kaya nasulat na, pinaagi sa akong pinalangga na mao si Juan, na akong kiingnan, akong pasidanan, ng tanan, dili magadugang sa bisang unsa sa akong mga pulong, niini bashuna na mao ang pulong sa prosesya, mao ang Biblia. Ug di usab magataktak sa bisan unsa nga pulong sa bashon sa propesya nga mao Biblia. Kay ang mo dugang ug ang mutagak nagsama ra silutan ko. Pero tanan sa iro reliyon na idugang
Ako gisikitan kay ipatuo pa nila nga kanang reliyon na ako kuno ang nagtukod. Dungog man akong isulti na Arabi Sayro. Wa ko malipay. Na kuno ang galibing rat. Gitukod na ako. Pao sa man nga kung ako pa tinukod na naman ang ingon nga akong tinukod namatay man lagi. Hindi na mao. Kung tinukod lang sa tao, mamagani yung tinukod, iyang ibutang dito sa ibabaw sa mao nga simbahan nga iyang ipabuhat. Kaya iyang tinukod. Pero ang akong tinukod sa iro, why karitula sa iro? Wala may karitula hay sa iro. Kung magbutang man ako karitula, na kanang karitula, ninimbong na sa tao. Haron ka na iyang tinukod, mo ibayaw. Kung sabi ha, ang ito do, sa amang nagtukod niya na, mo sundan. Doon naman good ni balaod, brad, nga gitungan. Basta dili sakop o membro sa Pentecostal Holiness, di namong hatag ang propito. Karon magawali. Mao nga ikaw, sumala sa imong tubag. Pastor, natuman na ako ang gisugos kinus ko kay mo man kana. Na kay balaod nga gisunod. Ito man, balaod sa tao. Ako, karon dahil matun ako. Diretso kaglakaw. Wa si katingog. Nga naman. Kay ilit ka. Sa kahom, nga akong minuhog. Nimo, kapandi ka. Mao, ang tulok sila. Ini pagabot sa tulok katulog sa ilo, mo kini ang pagmamatuod na na dili dibating. Pero ini pamatuod nimo, kanang pagmatuod nga kanang ihang pundok, mo kana akong tinukod niya. Pamatuod nga gusto ka na. Sa ilo, ako nakuha ang kahayo sa iyang igtatamahan. Aron siya makaila. Dili ako ang nagtukod sa mga pundok. Ito ka na tinukod sa tao. Iwi! Mga tanang hiwi sa iro, ikaw mo ito. Nga kanyang Pilipinas sa iro, akong ang katawhan, manag-awit na ang tanang. Papahulayon ako sa iro. At tanan, diba? Tibok dito nakapahulay. Karon sa iro, wa may pahulay ang tibok dito. Naang balatian, naang kaguliya, naang kasamo. Nakapahulay ba ang tibok dito? Wala. Kani ako, kay nahilom na ang tibok dito, ang buti pa sa buti. Nagmalinaw na ang tibok dito. Kaya akong papahulayin ang tanang tao. Wa na'y balatian, bisan, usa sa katawhan ng nasura. Walay bisan usa kabalatian magtabilin sa kalawasan. So, kagdag ko kayo butang sa bulong, akong isulti ka nimo sa ito. Na kayong unang adlaw sa ito, igapadayag na imo, ang dagko kayo butang sa bulungan na akong isulti ka nimo. Pero, nahimo man kaniyo ng ospital. Kasi pa may mga mapahospital. Mapahospital ang tao, kaya na ikasakit. Katong na ikapahospital, kaya na ikwarta. Pero katong wala intay kwarta, agwanta, tuwara sa ilang balay. Naglubog na sa banin. Hangtod mamatay. Apan ako sa'yo. Yana? Kay ako na hiluan, ang akong nasod, papahulayon ko na ang tanang kong katawan. Ayuhon ko na. Ang tanang masakiton, wala na ni ining nasira. Kay ayuhon ko ang tanang, wala na ituwa pa sa ICU. Nagtinga-tinga kay hapit na gininhawa mawala. Apan ni anak kadlawa, kalit ang kaayuhan mabati niya, siya na ang mutang-tang. Kay maayo na naunsa basayro ang tuas sa morgi na mangun pa. Kay ka na ang dagkong butang kahibulungan nga gisulti ko kanimo na apay labaw sayro na nagisulti ko nga akong patitigan kadi pa nila madaog. Mo kana ang gisulti sa anak naghampa ko gisulti kaninyo apan di pa kamo kada hantod maabot ng espiritu sa kamotoran. Pagabot ini sayro isulti na nimo ang tanan ang dagkong butang nga akong patitigan. Sayro gamay ra man kay na sayro kanang mamangon taas mo. Gamay ra kay. Di pa na dako kayo sa bulunan. Kato akong isulti nimo. Mo toy tibul ka na kayo. Pero nako, ipasulti ka, di pa sila kadaog. Pero makasalak man sila, bato ka nako. Kung imo isulti, kaya di pa sila kadaog. Mga, wato nila, hapit na. Gani ang mga babae nga, tanan nga niya sa
Pilipinas, na ako'y buhaton sa tanang babae. Wala man ako ni ipasulti. Kadi man sila, makatuon ini. Mao nga, niya ako, kay kapuson ko na ang tanang kadautan. Ninyo yuta, malinaw na. Ito na marawi sa hero. Naganda ba sila dakong dutot ko sa hero, bahan di dako nga kosta sa hero. Alam ko nga, itayo sa marawi. Kinsa may mo ayo diha. Na mahimo na mga abo. Kaya tanawa sila, ego naman sila nagsunog. Apa man masunog. Sa akong pagsunog sa puthaw. O bato. Pero sa akong pagsunog sa hero, why puthaw, why bato. Kasi nga di may mong abo. Yan ang adlaw. Makuyaw, mong Diyos sa hero. Kaya ako Diyos nga kalayo. Kaya manawag na ako. Usa akong pagkanaog, uban kalayo. Kahokman ko ang tanong dautan nga tao. Sa 30 daghang batikos. Ato bang ulikod sa hero? Dahil may daghang batikos yung Twitter na sa iyong luyo. Nga ako nang nagpatuo nga akong mga alagad. Pero dili, alagad na ni Satanas. Naapoy daghan, pikas o pikas sa hero. Batikos, ato bang og luyo. Pikas o pikas. Ito, wala. Na ay nagbatikos. Nga ka nang nagbatikos sa hero. Mamay akong nakita. Nagbuhat. O sala. Akong tao sa ilo nga akong ipaw na kanimo daghang batikos kaya masanta pa man siya apan ikaw nga nagsunod ikaw ang tao nga di masanta kang bisang bitsa pasara man isulti sa ilo pasara sa imong isulti kay Diyos ka na nga pulong ko nga na sa baba mo gibutan ko pahinabuon ko mamangurog ang tanang tao sa ilo isa pa ng tao sa tibo kalibutan sa ilo mukulig na law di ba di sila mukurog kaya di sila nimo sa Pilipinas gisulti na itabo man po dito silang nasod bisan asang kanasurat. Unsa gisulti mo ni dinhi sa Pilipinas, dito patuman usab sa ilang nasod. Tod kay puro ko sayra, paabot sa tanang kanasuran. So kanya nang adlaw, dako kaayong butang kibulong nga akong gisulti ko kanimo. Pan. Madaog na nila sayra pagabot sa sports motor. Hapit na sayra, hapit na. Kining siyudad sa Panabo nga pertingita sa imong pananaw. Nga pananaw sa dihang nagpuasa ka og 40 ka adlaw sa dihang imong gidala na ang misyas ni nasura na imong gibantala di ba ni ahat og kawala sa ilo bigla ka nawala kalit nawala ang kamitnit kaya ang kahayag na ang nana nga nagadanag ni nasura nining syudara o nya nakita nimo kanindot sa ilo manindot naman kini Panabo City ng pwede kong gawa karon na dinhi ang tanang hugaw sa ilo na dinhi ang tanang gingira siyawa Taway mong pagmangkon. Nasalig kay Biyudo na. Iato na siya. Tanaw din sa. May nakagasto siya. Kanagtanaw man siya. Naghukas-hukas na nga babae. Sayro. Wala na itabon. Pinatibukan. Kalingawan na sayro. Ginharay na siya. Ito na siya dito. Mao ang ginharay siya nga gitanyag. Sayo sa ako magkatawhan. Sayro. May kubit man sayro. Ang tanan akong katawhan. May kubit. Mga ni ako, kay tangtango na. Ang pasol nga nagkawit. Sa matag usa, karon musunod. Sa yawa, na akong kaway. Sayro na, amang kasayro. Mapagawas na si bilangguan. Nagpatuo pastor. Pero tulog lang gihapon. Di mutog-mutuman. Sa akong mga sugo. Balaan nga balay nako. Ihugawan unya wa pa matagbaw babae pa dumala nga lalaki man ang akong padubala sa akong balay kay balaan mga hamgiro kanang nagtukod na reliyon mga ni ako kay tapuson ko ang tanan kay tinukod sa tao kay ako mao ang Diyos balaan tapuson ko tanan reliyon sa tao sa iro. Wa may karitula siya simbahan nga magpabilit, mahimo man ang abo. Kung ilang ibalik, kanang ilang karitula sa iro, mo na nga, kadi man sila mo to o sa isulti nimo, ibalik din nila. Pagbalik nila sa iro, di lang kay ang karitula may kung sunagon. Lakip sa iyo ang maong simbahan. Gikan sa ato, hangtod sa kinaubsan, ang puluring nga bato, simento, mahimong abo. Tuod kay ang kapuhot ko, maaga nana kadapit
Panahon na sa akong maghimlo sa iro. Panahon na sa imong pagpanulit. Para ang tanang tao. Sa tibok kalibutan, matutuon na sa pagkamatarong nga gikan sa imong Dios. Sa iro, iabot ng panahon. Wala may mga masakito na sa iro. Yan ang adlaw. Kausarong, mani mo ipamulong sa iro. Kay imo mang ituboy sa libihan kataas nga magtuboy akong ngalan Jesus. Na pinagi sa akong ngalan Jesus. Tanang balatian sa tao. Huwag tang ang kayuhan. Sa ngalan ni Jesus, ana-ana sa tanang kalawasan sa katawan. Kausarong, mani mo sulti sa iro. Di man mo balik-balikon. O karon sa iro, kanang ako makatawhan. Naminaw man ko sa iro. Pabalik-balikon pa. Ano naman, o pa man maabot sa iro nga akong gitakdan. Nagkamo, kausara. Pag hingilin sa daotang espiritu, diretso na sa iro, makurog sa kalisang. Tiyabaw ka ng tao nga iyang sudlan, tiyabaw na sa iro. Bulimbag-dimbag na magsiyagi. Di isang pag-ibunal pa niya sa siminto, pag-gitat sa ng tahan na. Dahil isang pag-ibusdat-busdat niya ang ulo sa siminto, pagkahuman, paggawas niya, pagtiyabaw, ang mga espiritu ng daotang. O niya, sero, imurang tutukan ng masikiton. Ang iyahang gilimbungan. O niya, sero, mawala ang bunog, mabango ng amang tao, pagkahindo sa iyang panagoy. O itat sabi siyang gamay, kana ang imong Diyos kahiburungan. Na magmantala ka sa kahiburungan akong mga buhan. Sero, bandi sa tanang kanasuran, ako at tagiya. Butang ko diha sa imong dapa. Paabot sa pantalan. Paghampuog. O kini akong tinapok. Kaya bahin kadaghan, maabot nga ito. Sa libuganon. Makaliguanan. Oo nga, makita na ang lapad. Patag na yuta. Mamala, wala na punong sa iro. Sa iro, kay bulungan kayo akong pagkamato ng mga adlaw. Akong patigbagan mo. Yung dumi sa iro nga gikan sa pantalon, paingon nga to sa Libugadon Beach, na idag kong sapa sa iro. Ang pinakadako, ang lingkungan. Segunda, ang tuganay. Wala man ang karmin sa iro, kay sapa-sapa naman na. Ang matawag kong sapa, tuganay, o lingkungan. Apan sero na ako gisultinin mo na akong patipigan. May balo na rin sila sa iro pag-abot namin ang adlaw. Kikibulungan man kaikinin akong gisultinin. Sa iro may abot ang panahon. Pahulay sa akong katawhan ng sura. May abot na ani-ana.